Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 21. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag, og dili muduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuuran muduol sa kahayag aron makita nga magmatinumanon siya sa Dios. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.